Bugsay-bugsay dayon ang tiil. Dayon, pwede na mangisda kay lubog kaayo. Ha? Unsa man pagkakita ana nga lubog man kaayo na? Uy, magagol man na sila. Mao nang makakita. Ah, binuang, unsa man ang ilang mata makipat-kipat? Huy, Susan, nanangid na kasi mong papa nga maligo kag sapa. Wa man ako papalangit be nga nanaabong man. Unya, mabunala na pug ka unya. Kung nilang kiray, basta dili lang nga mutugan. Pilo na kog puspos, ah mutugan jud ko oy. Dili man jud ka nakatinuod nga friend kay mutugan man ka. Joke la. Gina, mga ligo na ta. Tara, kay excited na ko. Ligo na ta. Asa day si Susan og si Kiray bay? Mingaw magud kay sa ilang balay. Wala po dito sa among dulaanan. Ay, basig naligog sapa. Kay mugara ba ito sila ligo basta baha. Silang atuon be kay basig maunsa sila. Ay, La, sundogero ka ayo bay. Dapat imuha Vulcan Mayon. Buot man ka, mga mao man puy akong ganahan. Hala, sundogero jud ka ayo bay. Sundogero. Kaday ang tag-iya sa sapa. Oo, ako man ni. Hala, daan pala kito. Dula-dula. Oh no! Ako ani oh, ako'y chocolate. Ngi, nagugaw-ugaw raman mo. Wala pud uroy mo nahadlok no nga mabahaan mo. Ah, kahali mo mulangoy. Ana-ana raman ang mulangoy oh. Ye, kabalo ko no siya mulangoy. Nalumos man gani ka gahapon. Aw, gahapon man to kiray. Nagpractice naman ko. Klaro kayo, Dots. Nga wala mo Oh, nanangit sa imong no. mama papa. Aw, ala man gyud na Charmina. Kuy mananggit ka, di man katugtan. Mao gyud, di ba apod nimo Charmina oy? Suya lang ka sa mua, kay dili makapaligon sa imong papa. Ako masuya. Never jud ko masuya ninyo do kay mga ugawan mong dagko. Ikaw suyaon. Oh no! Imo, hey! Masuya. Mao gyud. Ngano masuya na siya ug maghimo pud na siya kay daghan mang balas diha ah. Giingnan di ko para ninyo nga mga ugawan, di kasabot. Piston, dito kon. Ala Susan, giaway ka. Ug ako ana, promotion jud na nato Charmina ba? Ilang, napailob ra man ko karon. Nya, magdumog ta, magdumog ta. Isa ka. La, gihagit na. Ako jud ana, sukol jud ko. Hala, magdumog na gyud eh. Magdumog na gyud eh sila duha. Ah! Yeah! Yeah! Nalaraan mo ko dira. Dili ay ka. Lain pong di ko mulihay, madamay ko. Agoy! Sakit si